ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barok, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadan na agdiha kanimo og kanako, samtang ikaw og ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. We'll be right back.
Sa kasakit og kalipay, ang gugma sa Dios kanunay magauban kanato. Ang gugma sa inahan tagaan natong pagtagad undiining bulan sa Mother's Month. Ubani kami diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, good morning. Welcome back. Welcome back to the set. I am welcoming myself. Hey, wala si Tibing. Wala si Bing. Okay, doon na sila reunion. Yes, nanaw ta si Ate Bing next Sabat do kay para dili rapod kayo. And next Sabat dito ta sa Jensan. Yes, ato mga viewers sa Jensan. See you there. Magkita ta. So, kumusta man ta? Kumusta man mo? O, kumusta po ka? Ikaw na wala la Sabat. Yes, oo. Yung pihasa pa kayo. O, kao mo, kumusta man mo? O, mama ginitagalak. O, pira kayo, mi. Diba? Muna tagalakaw ni mo. Kapabot na ginbing na kay Dunol. Pero, mura wala pa. Ala, no. Sige na lang, paglakaw ka walay dunol-dunol ba? Kuso manina ay ka na ang kuana. Ay, hira kayo kasakit. Pero na, reward us. Yes, maayo kayo ang atong Kabuntagon ka rin because we are not just celebrating God's greatness, but of course we are also celebrating Mother's Month. So Mother's Month, actually tomorrow atong Mother's Day. Yes. So mo na siyang, I am inviting you to join our hashtag PSKW Mother's Day Special Part 1. Yes. Kaya part 2 ato patawag dyan sa Rehema. Yes, so excited to me, Anna. Happy Mother's Day. Sige, what do they say? Happy Mother's Day! Sa kanang Mother's, oh, diba? Sakto yun. Taana, di ba dapat ato ginang tagapagtagad kay dili basta-basta ang papel nga ginagampanan sa atong mga inahan, di ba? If we could just turn back times, atong masaksihan ang mga sakripisyo nga ilang gihatag aron lang maplaster ang atong mga kinabuhi, di ba? Ang mga sleepless nights nga giagian sa atong mga inahan aron lang kita makatulog og tarong katong bata-bata, no? Hilak dayon, no? Atong mama makamataray na diretso, pahilumon dayon ta. Oh, di ba? That is why mga children, mga anak, ato yung higugmaon ang atong mga inahan, no? Sa walay pagduwa-duwa, ato gina silang higug dili tubag-tubagon. Yes. Pinaka-importante dili tubag-tubagon, no? Exactly. Oo. Love kaayo, no? Higugmaon gina to sila. So, saan man ato pagpakita? So dapat every day amo ingon gitag I love you ma, diba? I love you pa. Diba? Pero may mga instances po nga medyo malimutan nato na tumapresent ang ilahang paghigugma sa ato, mga butang ginahimo nila para sa tua. So grabe na sa naot kay diato sa malimutan, and whenever they will be gone, delikado, no? Di pa na tumapresate ang sagid ka maayong ilahang effort para sa tua gyud di ate. So dapat ato ni pakita mientras na pagid sila. Yes. Dapat pakita gyud atong mahal nato sila, di ba? Unya na ta mo gilakilak kung wala na. Gilakilak lang. I love you mama, no? Sa akong mama, I love you. Atong mga mahal. Oh yes, I love you ma. Pero sa laing bahay mga kapaglaom, no? So karon nga Kabuntagon, atong kumustahan po ng atong mga kapaglaom sa laing nasod, di ba? Kay direct kita hisu tadi about the mother, so usap po kayo la dito. So makaupa na ito karon Kabuntagon, si Giandro at si Sarm. Hello sa inyo, handiha. She has an option to just be a woman, a wife, and simply be successful in her career. But no, she chose to have someone whom she can share her blessings and joy as a mother. Raising a child is her ultimate prayer, and God answered the desires of her heart in an extraordinary way. Today, we will bring you a story of a mother and a prayer of a woman. Good morning mga kapaglaom. Today we'll be talking about motherhood, and we would like to bring you our very special guest this morning, Alma Jane Prahes. Good morning. Good morning, Charm. Kumusta, Ting? Okay ra kayo. Happy Sabbath. Happy Sabbath. It's May 13 and the world is recognizing motherhood in this present time. So, unsa nimo pag-define ang motherhood? Motherhood for me is involving your whole self, not just your whole self, your whole heart and your whole soul in it, and dedicating your time to your kids and loving them regardless of whoever they are. And what is your greatest desire of being married for 13 years? To have a kid. That would be my greatest desire for, I think, 12 years. Was there a time where you were discouraged or disappointed, or let's say, I stopped praying and, you know? There were many times that I struggled with my faith in God. Nakaingon ko ba nga, Ginoo, why me? I've been faithful to you.
And then at the other side, I say, what did I did, Lord, that I wasn't given a child? But there were times like I was so down, I've been depressed, I'm so anxious, insecurities, all those. I feel like God's promise wasn't in me. There were times that I don't want to come to church and I don't want even to pray. I was just like angry with God. I was just so angry that I just don't want to talk with friends, and I just don't want to even to talk to my husband or to talk to God. There were like, I would say like, I think it's almost a year that I've been struggling with my faith in God. Like really struggling. And I have really to kneel down and said, Lord, I'm sorry, but I'm so angry with you. Oh, how did you recover from that? You know, everybody knows the story of Hannah. Mm-hmm. And she's been praying for I don't know how long. And even though the husband loves her so much compared to the other wife, but then... Just is she your inspiration? Oh, she is my number one inspiration. 2017, there was a blessing, a call for you to become a mother. Tell me about it. So I got a call like there's a baby that needs to be adopted. I said, no, I don't want it, because I've been frustrated in the past that they wanted their baby, give it to me. You've tried it. I tried it and then they took it back. So it's hard. So I don't want to be desperate again. So I said, no, I don't want it. But then my half-sister told me like, oh, you have really to help this child. You could even help a dog. How much more for this child? And that just touched me. And I said, okay, we'll just try. So you went back to Philippines. Mm-hmm. So what happened was I went back to the Philippines. She was delivered. I was in the hospital when it happened. So they called me like the baby was born and she's a girl, because they thought it's a boy and it's a girl. And right away he said, we're gonna name him Hannah. Do you feel like it's really an answer to your prayers? It is an answer. I just have to wait for 12 years. What is so hard to being a mother in your case? I wanted to be with Hannah every milestone of her life. But again, as you all know, the process is really tedious. And that's why I asked the one who helped her and took care of her to put a diary, like whatever milestone she is every day, so that I could follow up like every day. That I'm supposed to be there, but I can't. How do you stand as a mother to Hannah, who is miles away from you? Oh, it's really tough. It's really tough. We do video chatting almost every day, and they keep on sending me videos and pictures, but we have to travel every 3 months to see her. U.S. to Thailand. Yeah, U.S. to Thailand or U.S. to Philippines or wherever she is. So we have to find her and bond with her. Yeah. What is your message to those women like you who've been praying just like me, who've been praying so hard, pouring out their hearts to the Lord, crying, even asking, pleading for a child? I would say don't lose hope, because like me, I was waiting for 12 years, and then I didn't know that God has a greater plan. We've been trying different stuff in order to get pregnant, but when the doctor told us, you are part of the 20% who can get pregnant, even though everything is okay, your husband's okay, I just don't know how to answer you with you are part of the 20% that who can get pregnant. So I was devastated, but hey, God is so amazing in His time. In His time, it is always beautiful. And just keep on kneeling. All you have to do is this power to communicate with Him. So one more thing before I have something. I was just like writing this. Yeah, so just to inspire everybody. I wrote this last night before I sleep. So it's been years and 12 solid years. I wonder how it must felt. It must have felt to have a baby inside my belt. I imagine you in my womb in spite whatever I succumbed. I may never understand whatever God's plan, but I am holding His hand for me to stand. I remember you were there with Sarah in her golden years, God. You were there with Hannah in her barren years.
You were there with Elijah in the famine years. I'm sure, O God, you're with me all through these years. Like Elkanah, he gave double portion to Hannah. You, O Lord, provided us an angel called Hannah. My misery, my insecurities, my anxiety during those darkest hours. In spite of my doubts and fears, you wipe all my tears, for I have been heard. I've learned to wait patiently, O God, and understand that it's not immediately. You are bigger than my plans. You are my strength when I have none. That in your time, thy will be done. So nice. Thank you. Thank you, Charm. That's my prayer too. So, I mean, I'm praying for you and the rest of those people who, like us, that, you know, have a lot of answers, mm-hmm. I mean, questions that needed some answers. Yeah. In his time, he will. Yeah. Thank you, and God bless to us. We are all mothers. Happy Mother's Day. Thank you. Wow, pagkadasig sa ito mga kapaglaom diyan, no? So salamat jo guys na nati Charm ko yan sa inyong kadasig. Thank you, we really appreciate that. Huwag makatakot yung kadasig dito, no? It gives us more motivation, yun, nga magpabilin o magpadayon sa ministry ng iya. Salig sa Ginoo sa atong tanan. Amen. Yes. Thank you so much. Yes. Ang kadasigon sa atong pagtuobanan sa huni sa awit, mga kapaglaom. And makabaton kita og kinabuhi puno sa kalipay o karon ining kabuntagon mga kapaglaom atong tanaon o atong ginaatangan nato pirming buntag Mr. and Mrs. Dilasirna alang sa harana sa kabuntagon ato kininga tanaon. Kay dili ko buot impyernong dulngan ko busa maning kamot ko langit ang dulngan ko kay dito nagulat ang Ginoo ito sa langit kalipay maangkon ko. Wala'y luhang mo aga sa mata ko. Lunlun bulawan ang pagalatan ko. Itsuon ko kaitsuonan ko dasigon ko kamo nga kitang tanan panahon ng magbago pusa hinulsulan ta ang tanang kasalanan uglikayan ta ang tanang kahilayan dito sa langit kalipay maangkon mo upwa na'y luha mo aga sa mata mo lunlun bulawan ang pagalatan mo iksun ko dito sa langit kalipay maangkon mo upwa
aduna ka ba'y ginahambi nga mga balatian? Basin kay wala na nato natagaan og pagtagad ang atong panglawas. Mga kapaglaom, worry no more kaya niya na si Doc Leila mohatag ka natog health tips dire lang sa Health Bits. Do you know this fruit? This is siniguelas, a sweet-tasting juicy fruit that is available during the warm months of summer. Siniguelas contains major sugars like glucose, fructose, and galactose. It contains major antioxidants like hydroxybenzoic acid and hydroxycinnamic acid. Siniguelas is rich in vitamin C. And let me tell you how vitamin C works in our body. Vitamin C is a water-soluble vitamin that helps the body make collagen. Collagen is an important protein used to make skin, cartilage, tendons, ligaments, and blood vessels. Vitamin C is needed for healing wounds. Vitamin C also plays an important role in protection against oxidative stress. Studies revealed that the role of vitamin C in health is related to the maintenance of the internal microenvironment determined by redox balance, proven to alter diseases such as obesity, cancer, neurodegenerative diseases, hypertension, stroke, and anti-immune diseases. Adequate intake of vitamin C for normal adults is between 75 to 90 milligrams or approximately 1 cup of siniguelas. Siniguelas is best when it is eaten fresh. And here is a simple way to prepare fresh siniguelas. Para nga masigurado nato nga limpyo ang atong siniguelas, mauni ang atong himuon. Atong hugasan ang siniguelas and then ihumulday nato sa tubig nga butangan natog asin. Okay? And then ato siyang ihumol mga 10 to 15 minutes lang ang atong paghumol. Okay. And then after 10 or to 15 minutes, pwede na nato ni siya kuhaon atong i-drain. Pwede na to siyang kuhaon din hi atong i-drain and then pwede na dayon nato siya kaonon. Harap. This is Miss Lila reminding you, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Be healthy. It's a wise choice. Daghan kaayong salamat, Doc Lila, sa manindot nga tips na pod alang sa health, baka baton kita og healthy lifestyle. So ayaw makitang tanan ng makaawat ko ta. Dapat ginanato sunon. Ma-follow, yes. So, sa laing bahin mga paglaom, no, sometimes we think that we are the most unfortunate individual sa tibuok kalibutan. But we will be inspired sa isa ka istorya sa inahan karon nga aduna siya'y tulo ka anak, apan duha ana differently abled. So we will be knowing her story. Unsa giunsa niya pagstood firm amidst ani nga mga challenges. Mga kapaglaom, ania si Miss Angie Abillanosa sa Top Secret. Ato ning tanawon. Sa mga pagsulay, dili angay mawad-an ug paglaom. Sa mga kasakit, dili angay ikaluya. Tungod kining tanan, mahimong inspirasyon sa ating kinabuhi. As we celebrate Mother's Day niining Kabuntagon, atong i-welcome diri sa show si Ma'am Angie Abillanosa kay isa siya kainahan nga na-experience nga atong makuan og inspirasyon. Ma'am, good morning. Good morning. Okay, ma'am, can you briefly tell us about yourself? Okay, every time someone asks me to say something about myself, simple rigid kaya kong answer. I'm a mother. Yeah. A proud mother. A proud mother. Okay, of two boys who have special needs because they both have autism. Oh. And an equally special daughter. And then, mauna na siya. Oh, about myself. Okay.
I can relate to mom because I also have a autistic child, a mild autistic child. Okay, let's talk about your experience. I heard that you are an engineer. Yes. And pagpursuni mo an nga career na ay mga babag nga imong na encounter. So can you tell us about this one, mom? Okay. Yes, I Mechanical engineer. I spent like so many years, no? To have that diploma. About and five the license. Years? I even spent more. More, okay. Okay, because of, you know. So, when we had our first son, we decided to, because we were already observing something not going right about him. So, we decided on just having me stay home and take care mother. Of him. Okay. Ana. So, ana na, we decided to stay home, and then, especially when the time came that he was already diagnosed, we have autism. So, wala gyud ka work as an engineer? No. Mm-hmm. I was a misplaced engineer before. Misplaced engineer. So, wala gyud na ako siya na practice ang akong engineering lugar nga kuan course. So when was that time nga na kuan siya ma'am na diagnosed to have autism? You know what, it took us a long time to have him diagnosed. Kaya during that time, late 80s. Mga pila siya ka age atong inyuha siyang na observe na mga something not going right before his first birthday. Daghan naman kaay manifestations came out. Pero unluckily atong time wala pa tay developmental pediatrician here. Yeah. Kay ang atong first developmental pediatrician came mga 2004 naman. Okay. Then my first born mga 1988 siya na tao, no? Then mga early 90s wala pa na sila, so wala yun. So you said two of your children are autistic. Yeah, they so, both have autism. Upon knowing anak mom, unsay mong na-feel? Unsay mong gibati ato nga time nga nakabalo ka nga na yung mga special needs yung mong manak? Okay, let's talk about the first son. First time mother. Oh, yeah. First time, you can relate. So, well, while diba, I said that I insisted on a diagnosis because I read something about autism. But, pag ingon sa doctor that maybe he has autism, referring to my son, kana bitang hearing a confirmation to your fears. Lahi po, gihapon, bisag ready ka for a diagnosis, pero you still feel devastated. Pero wala ka nagunauna nga, delayed lang siguro ni, no. Naagi ko an, something. Oh, kay hands-on mother man ko. I was there all the time. Nalang to'y short period nga, kuan na asya'y med yaya or someone nga nag-atiman sa iya ha. Nga, amo na ganinggi, kuan na lang, let go. Pagkaibalo na mo nga naagi, rin siya. So, I was devastated. Oh, kana tong wala lang, murag blanco. Diba no? Okay, how about the second? The younger son. Yeah, okay. The younger son. While we were thinking, kay mura man siyang advanced learner, no? Really? He started reading before his second birthday. Oh, gaspel na siya. And the teacher, my son's teacher, katong older son's teacher, even told us nga maybe he is genius. Dili man gyud siguro mahimong genius because basin Einstein. I don't know. Ako ay insisted na pud nga maybe kang iyang behaviors pare-pareho man kay kuan sa older brother. So it could be nga naagyapon siya ana nga condition. So murag easier man siguro pag deal with sa iya ha, pero sakit kay duha naman. Diba? Murag, So this time, pag katong ikaduhan na nakabalo mo nga ang younger son, naagyapon siya ay autism. So, have you tried to question God about it? Sa akong firstborn, I never. Wala gina ko na-question ang Ginoo. Sa second, ningon din ko nga, Lord, nga nung duha mang yun,
Oh. Why two? Mm. Isn't one enough? So in. Oh, okay. Mura, that's the only question ng Pangutana. Wala po ko na question, why me? Ah, why me? Oh, because I already know that it could happen to anybody. Oh. Kabalo ko nga, dili ragyod na para sa ako. Dili ragyod na nga ako ragyod. Mm-hmm. It could happen. One lang ka nang, we just prayed. Ako prayerful, magyod. Magyod no, oh, ana, okay, di, amen. Hindi tingali mo ko. Pero I believe in prayers. Yeah, so ako lang, katabangan lang yun mi sa ginuon saon pag-deal. So how does your faith help you become a strong woman today? Well, while I was younger, medyo relax. Uh-huh. While I religious man kita, I was born an Adventist, no? Okay. Born to a family nga puro yun Adventist po. So praying was a natural thing to do. Mm-hmm. Faith in the Lord. Natural kaya na sa ato, di ba? Yeah. Pero now, with the kids, I started claiming the Lord's promises. Di ba? Yeah. Lord, ingon biya ka nga ka ng dili na namo kaya among ihatag sa imo. Aww. So, munang ako, every time, nga ka na murag di nagyud kaya, Lord, please take over. Kay promise man siya, di ba? It's okay, ma'am. You can express yourself. Pangaitag message ni mo, ma'am, sa ato ang viewers na gakatanaw karon. There's no particular way nga makaingon ta nga, I'll do this. I'll follow these instructions so that I can be a perfect mother. Wala gid na siya, yeah, di ba? All we have to do is just, anan, buhaton lang nato, unsay atong angay buhaton as mothers. You know, kung mother gani ka, you can take the place of all other kinsa nang mga tao. No, you can be your children's teacher. You can be your teacher's nurse. Inana. Multitasking, mabita, no? Pero ang atong being a mother, nobody can take that place. Yeah. So, ano lang, just be the mother that you are. Sana. Mga kapaglaom, as we celebrate Mother's Day, natay isa ka special nga bisita nga usab. Special po siya kay ma'am, karon nga Kabuntagon. Let's all welcome isa sa mga anak ni ma'am. Then, Carlo, what can you say? Happy Mother's Day. Thank you. I love you, ma. Wait, thank you. Oh, that's sweet. Thank you, Carlo. You're welcome. Thank you so much, Mom, for your time. Welcome. Yeah, and for your inspiring words and experiences nga. Naka-inspire po sa mga as a mother po. And mga kapaglaom, we all have differences and also, ang mga cross nga atong ginapasan lahi-lahi gyud. But bisan unsa pa na kadako nga atong ginapasan, ang Ginoo anay asa tua og dako dapat nga faith ang ato ang kinahanglan para ma-overcome nato ning mga trials. Good morning. Iksuon, nagmasulubon ka ba? Sa kalisod, ning kalibutan nga gipuy-an ta. Ang kinabuhi mo karon, itugyan lang kaniya. Kay siya lamang ang manluluwas ta. Iksun, nagmalipayon ka ba? Sa mga bahandi ning kalibutan nga naangkunta. Inumdumi nga dunay utlanan ang tanan ning kalibutan. Busa, kawang lamang ang tanan.
kang Jesus lang, kang Jesus lang, maang kunta ang tanan. Kang Jesus lang, kang Jesus lang, wala na'y magkulang. Iksuon, gipangandoy mo ba ang kaanindot sa langit kun makaatuta? Ang kalipay kahamugaway, ang tanan maangkunta. Lunlun bulawan pagapoy anta. Kang Jesus lang, kang Jesus lang, maangkunta ang tanan. Kang Jesus lang, kang Jesus lang, wala na magkulang. Kang Jesus lang, kang Jesus lang, maangkunta ang tanan. Kang Jesus lang, kang Jesus lang, wala na magkulang. Busa ito kianta kaniya ang tanan. Maangkunta diha ni Jesus ang tanan. O karon tungod kay kini nga bulan gina-celebrate nato ang Mother's Month noog Mother's Day. Adunay usa ka special nga greetings nga ihatag sa ato sa kapaglaom no. Siya maghatag yun sa iyang special o surprise ni nga greetings para sa iyang mama ani si Brother Edmi Wahiman. Atong paminawon na iyang special nga greetings para sa iyang mama. Hi mommy. As many loves know that you have been a blessing to many people. And I'm so grateful for the amazing work you have done being my mom. Yes, you have been truly wonderful person, a great mom, and wonderful mother-in-law. Our wish for you on Mother's Day is that you are healthy, happy, and love each and every single day. We love you. Happy Mother's Day! For some reason, Elizabeth has never captured many attentions in the Bible. But she was given an outstanding character reference. In total opposite to the accepted norms these days, this woman was childless. But God did not fail to be a fortune for her, as her name had suggested. She had a vital role to play in the plan of God. If she had given up on God because of her barrenness, she would have lost her God-given role. Her duty in bringing up John the Baptist was a very important one. Mothers who are blessed with the privilege of raising children have a very important ministry. How often this vital ministry has been overlooked? What are the lessons a modern mother can learn from her story? Her story of heartbreak, sorrow, and blessing. Elizabeth, the unnoticed woman in the Bible, only here in Good Morning Pastor. Yes, no, mga kapaglaom, in this Mother's Day celebration, no, we are gonna get to know the different faces of a mother. Yes. And this morning, we are privileged to have with us the Associate Publishing Director of the South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist, Pastor Nilo S. Mamak. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning, ma'am. Good morning, no. Daghang kang salamat pa sa imong pag-anhi diri sa mga... Welcome, boys. Ba, mga unsa na emergency. Emergency. Si Pastor always gina siya ready sa to, ano. So, Pastor, no, sige, giingon na kaganyan na sa itong introduction ng video, no. We're gonna talk about a mother. Yes, no, ma'am. There are several faces of a mother. But to begin with, Pastor, unsa gyud pasabot sa motherhood? Does the Bible prescribe us kung unsa ang mama? Actually, ang inahan, ma'am, mm-hmm. it comes to biblical view, we can say that the mother is the most important person in the world. Aha. Uh-huh. Okay. Yeah, kay kung wag yung inahan, wag kita karon, di ba? Oo. Diba? Besides, ato nakita nga ang inahan,
they are the source of blessing from the Lord. Uh-huh. That's why in the Ten Commandments, that is the promise nga gihatag sa Ginoo nga those will honor their mother. They will receive blessings, mm-mm, even a long life. Mm-mm. So it is a secret in which ang mga bata, they will receive blessings from the Lord if they will respect their mother. Ba, dako jud kaayo na siya og kanang ka usana mandato ba? Mandato. Commandments. Yeah. Commandments. Commandment, yes. Sa mama. Oo. So pastor, ang record sa Bible naghisgot diha nga dunay bantugan nga inahan sa Bible. Usa gani ana si Elizabeth. Elizabeth. Oh, yeah. Kinsa man ni si Elizabeth sa Bible, pastor? Yeah, actually si Elizabeth atong nakita in biblical records. Siya ang the most fortunate mother. Mm-mm. Kay siya ang inahan sa bantugan nga propeta si John the Baptist. Yes, no. The forerunner of Jesus Christ. Correct. And the task of John the Baptist is not an easy task. Mm-mm. If not because of Elizabeth who trained him when he was a child, mm-mm, until he grown up, nagtuo ko nga dili siya makahimo siyang ministry. Mm-mm. What John the Baptist had done, it's because of her mother Elizabeth. Mm-mm. Ba? Kay kung ang tukod magpapasiguro na sa faith ni Elizabeth, pastor, no? Ihang pagtuo nga for the longest time, but di ba pastor, the Bible records also nga si Elizabeth was also kada murag for a longest time barren, ba? Wala siya barren, ni kuan. Yeah. And that's one of the characteristics of Elizabeth ba nga, despite being a barren, ginan siya nga mukuha ni tuo siya. Ba? Nga magkaanak siya, way duha-duha. So that's one of the characteristics of Elizabeth, pastor. But what else, pastor, ang unsa nga aspeto pa sa pagkamama ni Elizabeth, ang kanabitong pwede na ito matunan karon sa, like for example, ako future mama, hopefully. O sa mga mother nanays na ito, pastor. Yeah, actually, ma'am, ang ato ang makita nga unsa ito makuha sa kinabuhi ni Elizabeth, being a faithful to the Lord. Kay sa olden time, manggod, ang inahan nga, ang babae nga way anak, married woman nga way anak, dili siya malipayon nga pagkainahan. It's a curse to him. Kanang dili ba kumplito. That's why, kung nakita ito ang biblical records, nga katong walay mga anak, they will let their servant ilahang mga sulugoon nga. Katong nalay pa anak kay on my behalf. Para katong iyang anak, ako to ang kunong akong anak. So she's a very faithful woman because she came from a descendant of Aaron, a priest descendant. Beside, mo na hinungdan nga dako siya og influensya sa iyang kinabuhi sa pag-train sa kang Jan. Yeah. Ogo niya, ato nakita nga being faithful, she was rewarded by the Lord. Yes. Oo. Being a barren woman, tuod, murag hopeless na siyang huna-huna, pero ang Ginoo nga grant sa iyang desire, in their desire to have a child. Ba? Especially kung ang anak lalaki, the most honorable woman. So muna nga kabantay ta sa inihapay sa pag-counting sa mga anak. Ang anak lalaki. Son of. Anak magyud siya, no? Walang babae, no? Naay babae, gamay ra kayo. Gamay ra record. But mostly, so, it's the son of anak, ba? So, usa ka lesson na itong makuha sa itong mga mother, be faithful to the Lord. Always trust in Him. Sa experience ni Elizabeth, itong nakita nga, kining ni ang gipakita sa Ginoo nga ang imposible gihimo niya posible. Yes, basta if we only hold on to the Lord, ba, salig lang gyud. That's true. Iba di na to imagine ming no kung unsa gyud ang nakuha ng mga istorya adto kay Elizabeth, ba nga sa kadugayon ninyo wala pa kanang anak, pero gyud siya ni falter sa promise sa Ginoo sa iyaha. So pastor, karon ining moderno nga kapanahonan, doon na ba'y makita na ito nga Elizabeth panining moderno nga kapanahonan karon? May possibility nga natin makita. Natin makita. May makita. Kaya until today, na maging mga faithful mothers. Wow. In spite of the problems nga ilahang na-encounter, silang kinabuhi, pero they remain faithful. We can witness in our churches, we can see them. Nga gani, daghang kay problema ilang magian. Pero they remain steadfast with the Lord.
Oo. Okay, karon ma'am Jill, lain-lain man ang problema sa mga inahan. Correct. Oo. Ang uban, una nagpanaw ilahang mga bana. Oo. So pag-handle nila sila mga kabataan mo, so appeal ka po na siya. Oo. So sa imuha karon ma'am sa man sa imong kana siya pastor ba? Oo. At naa magi siguro no, pero ang ato siguro makuha na ba wisdom nga kuan wing ba nga si Elizabeth tungod sa iyahang personality nga pagtuo sa Ginoo. Ito gi-mention gani ni pastor ba nga na transfer gud niya sa iyahang anak, and that's how even if John was prophesied, di ba pastor? Na naman gyud siya, but kung wala siguro si Elizabeth as a mother, lisod po siguro siya i-fulfill no nga prophecy. Yeah, that's true. Yeah. Oo, kay naaman gyud siya ang nurturing nga mama. So pastor, kung kuan ba sa katong sa life ni Elizabeth, para lang makuha na to bitaw sa for the sake of our viewers, pastor. Kung being you as a father, the husband, what do you think was the most challenging experience ni Elizabeth, and how did she like overcome it? Mm-hmm. Oo. Ang the most challenging sa life ni Elizabeth, mm-mm, being an old woman, mm-mm, to rear a child. Oh. Kay tiguang nabiya siya. Mm-hmm. Oo. Unya magatiman pa kag bata, nabiya sayo ni bata timanon. Mm-mm. So, dili sa yon ang iyahang experience. Pero correct, nakita na to being a faithful woman. That in fact, she became a moral support and inspiration, yes, of Mary. Oo. The mother of Jesus. Tinood, no. Kabantay itang si Mary sa diha ang nag-conceive siya kan Jesus. Oo. She was too depressed at first. Correct. Oo. Kaya nga, no, experience. Being a virgin yan, nagburo siya. Oo. So nahimo na siyang like a virgin. Correct, ba? So, yeah, yan tuwa time, di po na yun siya acceptable ba? Yeah, kay sa labi ang silang panahon nga, ang mga silingan, grabe. Gamay rin mo silang community kaniya at tumanggol. Everyone knows everybody. Yeah, that's true. So, when Mary, so depressed, Elizabeth gave her encouragement. Mm-hmm. And that encouragement, mo'nay nakapahimo nga it as a reminder sa tanan ng mga inahan o tanan ng mga tumutunog ni Jesus. Ngayon siya din hinga, ina niya si Mary, blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. So, yang gi-encourage, if not because of Elizabeth, Mary, dita kay bulog sa iyang buhaton. Oo. No, oo. Ana kini na sa una nga nakay kaduyog nga mga babae, yes, ma'am. No? Oh, ana kay kasultian. Correct. Ana gyud pud siya, no. So ang faith ni Elizabeth, wala lang gyud siya sa iyahang balay, iha pa gyud siyang gi-share dito sa gawas. Dala. No, oo. Yeah, di so, puto, ato nga time pud pastor, di puto kay tungod kay naa may mga hinaway po dana na yung tabi-tabi ito, sakit po kayo. Pero nindot lang kay pastor, kay si Elizabeth, nakabarugin siya siya. Correct. Yes. Oo. No, pastor, no, so nindot yung kayang kinabuhi ni Elizabeth, pastor, but would you have like parting words para sa ato ang ano, message na to sa ato ang mga mama? Yeah. Atong mga inahan nga diin nag-sudong sa ato ang programa, padayon lang itas to pagduo sa Ginoo. Bisan sa mga problema nga inyong maagian, ayaw kalimot, sa kinabuhi ni Elizabeth, gihimo sa Dios ang imposible sa tao, gihimo niyang posible. Yes, tinuod. Natay mga problema pa ng litan, ayaw kalimot, ang Dios mo'y mag-atiman ka nato, sama pag-atiman kang Elizabeth. Amen. Pero na ako'y message sa mga anak. Kaya pastor, oo. Ang mga anak, kitang mga anak, you need to remember, what, no matter what, we need to respect and honor our mother. Amen. Yes, amen. Yun amen. Na, at the end of the day, so, ang mama, ang kalisod pa lang sa pag-anak-anak, pastor. No? Yeah, that's true. Kana pa lang sa saon na lang siya. So, pastor, pastor, greeting ka kang sa imo hang ma'am. Siyempre, Mother's Day. Gani, Mother's Month, Mother's Month. Okay. Akong i-greet ang akong mother. May mother-in-law, kaya wala ko ina akong mother-in-law, si Mama Loida. O ang mother po sa akong mga anak. Oo. Oh, usara mo ito mong anak. Usara. Napa 11 na coming. Oo. So, lang parang may mong 12. Okay. So, happy Mother's Day, my love. And I love you so much. Wow. I love you, Mama, also. And of course, na yung mga mother na rin nga nagpadala sila ang mga texts nga. Gusto po sila nga madunggan nga ato silang i-grade. Oo. Oh, oh. Si pastor. Si Ma'am Philly Galveso. Mm-hmm. Diya sa Kalian. Oo. Oh, oh. Kalian, Mago sa Tubig. Oo, oh, okay. Oh.
Una po yung mga amahan na gusto po mo. Oo, pastor. Okay, wala yung mama ko, wala yung amahan. Wala yung hindi kumplito. Si Brother Neil Gabas. O niya, si Brother Hermie Balighot sa Sagwa Church, Margo sa Tubig. O niya, napad tayong mga iksonika sa Luwagan. Layo na kini siya, ma'am. Mao. O dito may last Sabbath sa inilang fellowship. Oo. Pahibalo sila nga. Kanunay may nagtanaw sa Panimbaya. Ay, dahil salamat. Oo. Ako magtuo gani nga maabot ito ang Panimbaya. So si Brother Cecilio Dayaw, Astrid Evelyn Dayaw. Oo. Daghan po ni sila. Pagpapatay kong panahon, among gigreat ang mga kaigsoonan riya sa Tigayan Church. Salamat kayo sa inyohang panahon na gihatag ni itong Sabado. So, tanang mga inahan na diin nag-sudong sa itong programa, I pray and I wish that God will always bless you. I hope nga magpabilin tas ng pagtuo pangalaga diya sa Ginoo. Amen. No? Oo, maogi na siya ginaingon, Pastor. No? Gunit lang gyud. Sa Ginoo, let us continue to hold on and hang on to the words of God and keep our relationship strong and stronger as we wait for Jesus' second coming. O karon mga kapaglaom, no, mupadayon kita sa atong programa ato na to, atong susihon unsay gibuhat atong mga chikiting diri sa Kid Station. You're watching Jasmine's Curiosity here at Kid Station. Genesis 1:31, God saw what he has made and it was very good. Today we will be talking about God's creation. Yay! Yeah! First, God made light. Second, God made the beautiful sky with clouds and wind. Can you blow like the wind? Third, God made land with green grass, trees, flowers. Fourth, God made the sun, moon, and the twinkly stars we see at night. Fifth, God filled the waters with sea creatures and air with flying creatures. On the sixth day, God made the rest of the earth and made the most special creation. Remember, know that God made the world because he loves us. Mayong buntag mga kapaglaom, mag-happy Sabbath kanyang tanan. Nasab kita sa itong segment on Let's Pray Today. O kiniyang kayo na itong gihinalan sa itong paghimo sa itong 777 prayer. O kapit sa iapil sa pag-ampo ang inyong mga ipadala ng mga prayer request ninyo na itong programa. Kaubang gaya po na ito, sa makausap pa, si Pastor Neil Do Mamak. Pastor, salamat kayo. Among kalipay nga mo ka na kauban karoon ng Kabuntagon. O isa pa yan, sir. O niya, nalipay sab ko ganit kauban ka ninyo karoon ng Kabuntagon. Praise God. So, ano ya, Pastor, ang mga prayer request at itong pagkabasahan. Una, please pray po sa mga bagong nabautismohan sa maglalambay na sana mas tumibay ang kanilang paninindigan na maging isang Seventh-day Adventist. Next, from Apple Sunshine Diano. Hello, good morning. Ako'y papil sa pag-ampo ang akong papa nga nag-dialysis karon sa Mati, Davao Oriental. Next one, mag-ampo ko sa akong balatian ug sa akong anak nga si Vincent kaya musubay na siya sa mayong dalan. Ug usab sa balatian sa akong anak nga si Ethel nga maulian na siya sa iyong ubo. Ako si Mary Ann Saberon, taga Upper Tiparac, Tambuli. Daghang salamat. Another prayer request, hangyo lang ko nga ipapil sa pag-ampo ang akong anak nga si Shinshin. Kaya gi-pulmonia siya o ugma, i-to-the echo siya kaya in town kalisod na siya o ginhawa. And last one, please pray for Rachel Estrada na mo take o civil engineering examination. Pastor, tayo pa sa pag-ampo. Gihangyo ang tanan nga may concern ni ini ato nga pag-ampo nga moduyog sa ato nga pag-ampo ning matakna palihog atong idukoto mga ulo atong tugyan ang atong kagulingon diha sa presensya sa Dios. Mag-ampo kita. Among langit nun nga amahan, Dios nga magagahom sa nga tanan, nitaknaha niya kami nagahimo sa pagdaig kanimo ning balaan nga adlaw pahulay nga diin sa pagkaagi amo nga matugyan ang among kinabuhi diha sa imuhang kusganong bukton. Salamat ni Ginoong usa ka pinasahi nga takna sa pag-ampo
nga diin kami nahiapil sa worldwide fellowship of prayer. Sa tanan nimong mga kaanakan nga diin nagahimo sa paggugol nining panahuna diha sa pagduol kanimo. Unas tanan among gihangyo ikaw. Palihog kunsari kami sa gahom sa balay ni Espiritu sa ulahing ulan nga diin mo'y mag-aandam sa among kinabuhi. Anang langit nung puloy-anan imong gitagana alang kanamo, unya sa iyong pagbalik, takos kaming tanan nga pagadaloon nimo ninang puloy-anan. Ug usab samtang kami maghulat sa imong pagbalik, kami mahimong labing epektibo alang sa imong buhat sa pagsangyaw sa mga balita o sa imong gugmang ato sa mga katawhan. Ginoo ni mga taknaan ni ay mga hangyo sa pag-ampo nga adunay mga kaigsuunan nga nagadawat kanimo sa santos nga bautismo. Palihog o Dios, maluoy ka itugot sa bag-o nilang pagtuo nga nabatunan. Luyo sa mga pagsulay nga ilang maagian. Apan ka na mo'y maghatod silang kalig-on diha kanimo. Diha sa iglesia sa Tumibay. O usab ang mga ginaampo kanimo o Dios, ang usa ka anak nga si Vincent, maluoy ka Ginoo, tuguti nga diin siya, magasunod diha sa maayong dalan. Usab sa nagbalatian nga anak tuguti ni Sister Marian Sabiron, maluoy ka Ginoo, kung unsa ang mga kahingawag kabalaka o sitwasyon sa panglawas, itugot o Dios nga ang kaayuhan iyahang mabatnan. Kauban usab ni Shinsin nga diin siya nakasinati og dialysis og onia siya usab Ginoo pneumonia o Dios, og karong malabot nga mga adlaw ug maapong adlawa siya magkasinati sa usa ka examination sa to the echo. Palihog o Dios, tuguti nga diin kini makabaton og kaayuhan ngayang gikinahanglan. Uban usab ni Apple Sunshine Diano, palihog o Dios, maluoy ka nga diin ang iyang amahan nakasinati og dialysis karon dito sa Mati, Davao Oriental. Mahiman akong ginaampo diha kanimo Ginoo si Sister Rachel Estrada nga diin mo take siya siyang civil engineering examination. Itugot o Dios nga diin ihatag mo kaniya ang kaalam nga gikinahanglan, nga diin iyang mahinumduman ang mga leksyon nga iyahang natun-an. Og tuguti o Dios, pinaagi si imong gahom og kaluoy ang mga pangutana o niya sa iyang pag-take, iya kining masabtan og pinaagi sa imong grasya siya makahimo sa pagpasar sa maong examination aron siya makahimo sa pag-practice sa iyang gihandom nga profesyon og mahimo siyang panalangin sa katilingban, panalangin sa iglesia, panalangin sa puloy-anan. Og tuguti Ginoo, ni bisan kinsa karon nga diin nagapatalinghog apan may problema ang ginahambin sa ilang kasing-kasing. Kay nahibalo kami Ginoo ni nga kalibutan, problema og balatian kabahin gayod namo. Apan salamat lamang nga diin ikaw ang naaamong kaduulan. Kay ang kaayuhan unya sa nagbalatian sa imong mga katawhan, mahimo ka ng ebidensya sa imong grasya kaluoy, mahimong tinubdan sa kadasig sa imong mga kaanakan, o mahimong mensahe sa mga katawhan nga diin ang nangalagad kanimo ginaumamahan. Apanasayod kami Ginoo nga ikaw ang Dios nga nasayod ko sa pinakalabing maayo alang kanamo. Amo lamang itugyan di kanimong tanan. Amo sab ginaampo ang tanan nga mga televiewers. Bisan pa sa mga social network nga diin nagayong pagsudong sulod o sa gawas sa nasud, hinumdumi sila Ginoo ni mataknaa. Tuguti usab nga diin pinaagi sa gigugo nilang panahon sa pagiguban sa programa, imo silang pagabalusan sa kaligun sa pagtuo, panalangin ng material, financial o sosyal nga aspeto silang kinabuhi labos na ng espirituhanon.
Aron sa nga nabisan kami wala magkitanay, naong ug naong apan unya dito sa langit ng puloy-anan, kaming tanan magkauban sa wanagyo'y katapusan. Salamat Ginoo nga ikaw usab magpanalangin sa matag programa ni ining station sa Hope Channel. O usab tanang mga member sa crew ug tanan usab mga host ug uban pa Ginoo nga limbigit niini. Daghang salamat o Dios nga ikaw nagahimo sa pagtubag sa mga pag-ampo, nagapasaylo ikaw sa mga kalapasan. Kay ang gahom sa langit nung Amahan, ang grasya sa Kristo, ang pakiguban sa balaan nga Espiritu, maniak ka namong tanan, karoon og sa wala na'y katapusan. Kay kining tanan among gipangayo, tungod sa ngalang Ginoong Hesus, bugtong pa sa manulawas. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor, sa pag-ampo. Welcome, sir. And sa ato mga kapaglaom board, hinaot nga kamo na tagan og duwang kapaglaom o kadasigon sa pampuot ang gihimo. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Usa ako kalumalabay lang ning kalibutan nga akong gipuy-an. Mupauli ako dito sa langit kay may puloy-anan nga giandam sa akong amahan. Ako puloy anan nga langit nun. Ako puloy anan nga matahong way kagulan. Salangit nun nga puloy anan, igsoon ko mga damta ang pagsulay isa likway ta kay kun mo bali na ang Ginoo. Sa langit mag-uban ta. Atong puloy anan nga langit nun. Atong puloy anan sa langit nun nga puloy anan, way kagulanan lunlun kalipay ang pagpuyo sa langit nun nga puloy anan. Yes, mga kapaglaom, no, isa kasuliran sa isa kainahan ng atong Taganog pagtagad. Karong buntaga, diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko kainahan sa pito ka mga kabataan.
usa lang ang akong handom nga magkinabuhi sila diha sa sabakan sa Ginoo. Aduna na ko'y nurse, maestra ug seaman. Apanuyo sa akong paningkamot, isa sa akong mga wala nanud na natarong ug simba. Gani aduna siya'y ka-live-in karon og nagtago-tago tungod kay isa siya sa mga nalista nga dakpunon tungod sa drugs. Ay. Dili na maihapang akong mga pag-ampo, hangyo og mga luha aron magbag-o siya. Gani gidesisyonan na siya nga ihulog sa iglesia. Unsa man ang akong buhaton, pagkasakit kaayo, please tambagi ko. No, ang ato ang sitwasyon ba? So sad to the mother. Diba, ang Mother's Day, kuan na to, no? Special, o siyempre, no? Ang kanabitang worries o care sa inahan. Yung pala, bro, yun. Oo, diba? Mura bitaw, dili siya, as much as he wants nga successful ang tanan iyang mga anak. Yes. Nagyo isa nga ni si Mang. Diba? O appeal na dito siya siguro, no? Bagitokhang na siguro to iyang anak ba? Wala pa noon, kinagotago pa. Dili tong katong napusil nga tokhang. Tok-tokhang yun pala sa siya. Yes. Pwede mong kuwan siya. Diba? Fits, o sabi itong matambag fits sa mama or sa anak, sa bakaha, sa mama. No, nasabdang yun ato ang kasakang gibati sa mama, no? Ma'am, nasabta na bang imong gibata nga nanay sa natural gina sa mama nga mabalaka pero matud pa nadugan ako sa mga lectures nga ang mga anak daw nato ang mga anak ninyo gipiyal ra sa Ginoo sa inyo ah lagi ninyo fits lagi ang mga anak okay sa mga ginikanan ang anak gipiyal ra sa Ginoo sa inyo ah so murag although natay want or natay kana gusto gina to nga kumahimo nindot nila kinabuhi pero kay gipiyal man sa ato at the end of the day pwede to matingon matunan nato i let go. Pero kana sa managingon nila nga imong paghugma sa imong anak is from womb to tomb. Oh. Hanggang buhay ba? Pa yung anak po ninyo dili patuloy pa sa pagmamahal. Yes, so, dili gid siya mo unta. Then let go pagka wala na gyud. Oo. Still be a mother po wala lang siguro let go. Habang may buhay, may pag-asa, yes, ba? Oo. So mothers are rich charot. Dili gid po. Dili bitaw siya. Unsa kaya itong may istorya ka, mama? Kayo nahurot na biya yung mga luha, yung pag-angpo, di ba? Paghangyo, oo. Siguro sa ako, ano, dili na ito ma-question na unsa gid ang gugma sa inahan, yes, sa usakana. Kaya dili gid na ito na siya question, kaya dili gid na siya ma-question. Dili na gid na siya ma-question. Na pero siguro sa ako, ano, sa ako as an anak, kanang kung ako siguro mama or ako ato siyang anak, ako gyud siyang hangion og istorya. Oo. Kay kana siyang ang pagstorya bitaw nga og namong gihusay nga kung ibaskin iampo pa nato og ayong ginagabi buntag udton sa pako dili gyud sila mismo sa ilang kaugalingon magbago. Wala gyud na siyang mahitabo. So padayon lang gyapon istoryaha og padayon og gyapon og pag-ampo, yes, sa ilaha. Sa iya, I mean, ana lang. Oo. So i-open lang gyapon ang communication, ba? Wala lang ta kay mano reminders all the time. Dili lang gyud siya mo dili lang niya pabayaan. Yes. Oo. Ba? Kanunay siya nga magtanaw. Gani, di ba UP? Actually, Ma'am Angel, lisod kayo na mugid na yung makaguba sa kasing-kasing sa usa ka inahan. No, nga makita niya ang iyang anak nga lahi ang dalan nga gitahas, no? Oo. Sa dalan nga dili nindot o dili maayo. Ako lang po may itambag sa yan. Itambag na ko, Ma'am Angel. Ako oo, na ba? Mauna na. Ikaw na, UP. Continue praying good, no? Daghan na kaya mga pag-ampo. Dungagan pagid niya. No, dungagan pagid niya. Kaya ang Ginoo wala man na nagpakabungol. Kapit and lang. And saktong gingon ni Sharon nga, naagid actually na sa iyang anak. Kung mo-decide ang iyang anak na mag-usab siya, mausab gid siya. Oo. Diba? Choice gina sa iyang anak. Mo na'y gipili sa iyang anak. But kanunay lang nga, naalang gid siya mag-iya, mag-ampo sa kanunay, mag-remind sa iyang anak. Ang Ginoo magpamati gina. Huwag maabot ragyod ang panahon. Maabot ragyod nga mausab ang iyang gani anak. Gani. Ba? Kapit lang. Mura bitag si Elizabeth. Istoryahan na ito ganina. Yes. Kapit lang. Oo. Dobby Wing. Parihap lang. Oo. Ginikanan pa yung gawin. Ginikanan pa yung gawin. Oo. Lisod-lisod ginisya nga kuan ma'am no kay tungod kay imong anak adik naman. Oo. So ayaw lang kaguol kay daghan man pud mo. Oo. Unya.
matud pa diha nga ang perfect nga pamilya langit raman wa magid diri sa yuta, yes, walay perfect nga pamilya diri. So sa ug sa kwan pa na ang isa ka buling nga lubi na ginase buang. So nahimong buang nang imong isa ka anak ay patukhang na oi pastilan. Ayaw ka guli patukhang na. Ipadakop na. It's actually a great help. Ipadakop na siya para magbago na. Di na magbago ay ayaw na nabuhi niya para maslang. Problema magkana. Ipapriso. Hanto, di ka magbago, di ka kagawas niya. Tanaw, tapag di baka madunot niya. Maa. Natay may mo anak. Gani ba? Natay may mo anak. Kung wala ko naman siya eh, nag-seek na siya help sa Ginoo, magpa-help po siguro siya sa otoridad, yes, di ba? Oo. So yun na. Pastor, o siya itong mahatag na tambag kang mama? Yeah, una sa tanan, sa di pa kumuhatas kong tambag, I would like to congratulate the mother. Yes. Na siya nurse, na siya teacher nga anak. Correct. Na siya ay inini ang Simon. Sa pito. Kunya, congratulations for having 7 children. Yes, praise the Lord. Ang pito ka anak. My gosh, maglisod pa gani may buo. Siya pito. Maglisod gani may usa na ay pito. Gani, pero ang nagkakuan lang kay, malipayo ni siya ngayon. Of course, kay nasa mga successful ng mga bata. Kunya po'y usang nagbalda silang kalipay. Correct. Oo. So, kanimo manang ayaw kalimot nga diin, kinimo ni challenge sa imong kinabuhi. Ayag undag ampo na isaad sa Ginoo sa Mark 11:24. Ngayon din, therefore I say unto you, what things soever ye desire when you pray, believe that you receive them and you will have them. Wow. So ampo yun sa Ginoo. Tingali sa imong nahuna, every prayer nga imong gipagahimo ni sipa nga you are expressing your love to your son. Wala man lang siya, kaya tago-tago naman siya, ma'am. Mm-hmm. O dili naman kasulti niya, kaya di naman katultol ka siya karon. Correct. Isumbong na lang sa Ginoo ang tanan. Ang Jeremiah 33 verse 3, yun niya, call unto me and I will answer thee, and show thee great and mighty things which thou knowest not. So, akakibalo sa plano sa Ginoo. Niya iyang problema lang dito, nga gidesisyon na sa church nga disiplinahon. Ayaw kaguol ang disiplina sa church. Dili na pagsilot sa imong anak. Correct. Remember, nibisan kinsa nga masipiyat kay di man kita perfecto. Mm-hmm. Yes. Oo. Masipiyat ta ang church magahimo siya og action. The action of the church is not a punishment. Yes. But an expression of love. Correct. Parihabitaw na anang bata nga masayop sa tupuloyanan, ang mga hinahan. Ambo to correct man siya. Kasulay baka muna, bunalan mo wala. Ah, yes, pastor. Ang bunal sa tumama, yes, pastor. Dili na sa punishment. It's an expression of love. Diba? So, kung gitagaan siya inana o pagtaga, diba, pastor, is gitagaan siya inana nga murag judgment ba siya sa simbahan, yes, ba? That means gitagaan siya pagtagad. Yeah. Actually, it's not a judgment. It is, usa na siya ka action nga yes, that's ipakita a nila nga higugma imong anak sa church. Yes. Yeah. Ma'am Jill, ang maigida na iya ginang kwaon niya, iparihab ganyan na. Kaya kung dili na niya iparihab, musamot mo na, mga sa barkada, musamot na. Lagi. Oo. Sa iparihab. Ba? Oo. So, kato no, sa mo ang mama no, una-una, daghang kay salamat sa pagsalig ni mo sa mo, kung ta nakahatag migtambag sa imuha no. Padayon lang tag-ampo, mother. Diba? Yes. Wala magyud siya. Dili magyud na siya mausap diha siguro, no? Let's hang on to the promise of God nga. Kana imong problema, dili ra gyud na imuha. Apil na ang Ginoo ana og atubot siyang interest sa mga authorities, no? Kay dili ra man po na nimo murag dako kay nang burden yun siya kung imuha ra siya. Ibahin, it also helps if we seek the assistance of the authorities or the assistance of others. Yes. Diba? And on our end, yes, we will not cease happy from Mother's praying. Day. Happy Mother's Month. Happy. Unta, Mother, be no? Happy. Be happy lang gihapon siya, no? Stay happy. Gani. Yes. Let's stay positive, Mother. Yes. Nga, naarag yun na siya. At the end of the day, kay napukoy inana nga, igagaw po ba ya? Akong auntie o oh, si nana po siya ba? Pero wala lang yun ni Kula. Akong auntie niya karun biya, it's on the path of recovery. Diba? Yeah. So, Mother, I hope that we're able to enlighten you and that give you hope on that, no? Yes. O sa buong mga kapaglaom din ako na po may mga problema po nga gusto ninyong matagaan migtambag, i-share lang na siya sa mga through our Facebook page or through yes, the, or you may send your message through our numbers nga posted diha sa inyong screen. TV screen. Ba? O no, dahil kayong salamat Pastor, sa imong tambag. O sa sunod na po na Pastor, no? O mga kapaglaom, no? Diri, no? Mumuwan na
kadali dito ta sa mga kadalanan atong susutaon asa gyud ni ato na po ni si Awing dili lang sa Bible Beats. Mayong adlaw mga kapaglaom, ano sab kita sa Bible Beats. Dinidapit sa Cagayan de Oro. Ako makauban karon ang usa ka OGT sa Hope Channel South. Walay lain ko dili si Miss Mariel. Mayong adlaw. Mayong adlaw kuya. So imo ko karong ubanan sa Bible Beats. So ang atong isayod karon, atong sayron sa atong mga kapaglaom karon tungod kay nagsaulog kita sa Mother's Month. So niining bulan na alang sa mga inahan. So mangutahan na puta sa atong mga kapaglaom karon, doon na ba sila na ilhan nga inahan sa Bible, inahan sa Bible nga na-record sa Bible o nganong na ilhan nila ni. So ato na ipangutana sa atong mga kapaglaom. So ready na ka? Ready kuya. Oh sige go. Ang pangutana mao ni. Doon na ba mo'y nailhan nga inahan sa Bible? Kay kita karon nagsaulog manta sa Mother's Month, di ba? So naa ba mo'y nailhan nga inahan sa Bible? Ikaw. Mama Mary. Oh, ikaw. Si Mary. Oh, si Mama Mary. Unsa man siya? Buutan siya, tas simple. Ano? No. Buros na lang siya dirito. Uy, wala mo talaga. Sige, ikaw, explain. Simple siya din. Gigamit siya ni God para mo'y magtindog as mother ni Jesus. So, ang nailhan ninyo si Mama Mary. Kinsa or kinaba kay nailhan nga inahan sa Bible? Except kay Mother Mary. O kay Elizabeth? Oh. Sige, dito takang Elizabeth. Unsa may imong nailhan kinsa si Elizabeth? Unsa man si Elizabeth sa Bible? Kasi ni Mama Mary na naburos ang mga 60 kapin na. Ay, hapit ang gito'y 100. Ay, kaya hatagan siya miracle. Then, maburos siya, mas kitigulang na siya. Then, kato din, ang yung baby din kay si John the Baptist dahil. Okay. Kinsa man na si Mama Mary? Amahan siya ni Papa Jesus. Inahan, I mean. Unsa may imong nailhan ni Mama Mary? Siya ang inahan sa atong Ginoong Hesus Kristo o sa saka buutan nga inahan o sumundon sa pang. Okay, thank you ma'am. Kuya, na ba kay nailhan nga inahan sa Bible? Si Virgin Maria, siya ang inahan ni Hesus. Gawas kang Mama Mary, na kay nailhan? Wala ma. Wala? So si Mary ragyapon? Okay, so thank you. Kinsa man na si Mama Mary? Inahan sa kanunay panaba. Unsa pay lain ang nagawas anang inahan siya ni Jesus? Kuan. Buutan. So, unsa man to si inahan ni Jesus? Unsa may karakter ato niya? Basta gidawat lang niya ang balang espiritu para magpakatao si Lord sa iyang sabakan. Wow! Ate, na ba kayo nailhan nga inahan sa Bible? Oo. Okay, sige, kinsa man? Si Mama Mary. Unsa man na si Mama Mary? Unsa man na si Mama Mary? Kuan, kanang inahan nga ulay. Oo, butan. Yes, so ito nakita karon Mariel no nga dinhi sa Capitol Ground nakita nato nga dunay mga kapaglaom nato nga wa gid pa sila kay balog. Kinsa inahan o kinsa ang mga inahan sa Bible. So sa imong una-una, unsa may imong una-una? Kinahang lang jud yung magtuon taon natay mga balaan sa Bible. Yes. O karon nga bulan gitawag kinig bulan sa mga inahan. So importante gyud nga makaila tag kinsa tong mga isa sa mga inahan sa Bible. Ang kasagaran kay ilang gitubag si Mama Mary. Wa na ilain tungod kay common man si Mama Mary sa Bible tungod kay siya ang inahan ni Jesus sa diha nga nagpakatawo siya dinhi sa kalibutan. So mga ako sa pasalamatan ang Mr. and Mrs. Pastor John Duroy sa paghatag sa ato ang Bible. Ug ato pong pasalamatan ang The Flock Music Ministry og si Mr. and Mrs. Soralta. Yes, so thank you kayo sila ang atong sponsor sa atong giveaways nga gipanghatag karon. So daghang kayong salamat Mariel sa imong pag-uban ako karon. Thank you kuya. Oh, sa sunod na pud nga higayon kung duna kay tay magkuyog na puta sa Bible Beats. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan ug nagatud sa kamatuoran. Mariel ni pabelik. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, mga kapaglaom, maniha na usap kita karon sa birthday bulletin. Yes! Maniha ang mga birthday celebrant. Ato happy, happy birthday! Happy birthday! Day two!
Gitarong tong adyag, oh, gitarong tong timpla ni Glenn. Ba? So karon aniya na ta sa atong mga greetings. Una ma'am Jel. Una sige sige no, una na to no. Ako ang kuan pa Panimbaya diha no sa ako ang former nga student nagita mi wing atong Domingo wing. Igo siya ingon siya ma'am nana naka sa TV. Diba? Picture din siya, picture. Diba? Wala ra pod. Kaya maro siya. Hi Don, salamat kay sa pagtanaw. Oh, Kimboy ang ginakusgan diha sa Indahag National High School. Ba? Kimboy ang motor na to diha. Daghang kay salamat sa pagtanaw. Oh, Kuya Jun Bagyo. Of course, kaya Michael Huson. Kanang ako ang pariente dinha sa Iligan. And of course, it's a Mother's Day. I'd like to greet my mama. Daghang kang salamat sa imuhang pagsakripisyo sa amoa. Happy, happy Mother's Day. Mag-celebrate og mapuhon. Of my sister in San Diego, California, which I'll be seeing, whom I'll be seeing soon. Happy Mother's Day. I think we will be celebrating together. Happy, happy Mother's Day sa tanan, to the CSTE family, to my dean, Dr. Liva Picanensha, and to my former dean, Jing Tandog, Happy Mother's Day. Yes, og sa ako pong mga inahan, no? Akong Mama Nida, Mama ni Daryl, Mama Olivia, Auntie Bibi, Auntie Eva, Auntie Eve, Auntie Mami, Auntie Dina, Auntie Ching, Mary, Ma'am Mikay, Ma'am Joy, Ma'am Pami, Ma'am Star, Ma'am Helen, Happy, Happy Mother's Day. Og sa tanang Mother, Happy Mother's Day tomorrow. Yes. And Happy, happy Mother's Day. Yes, og Happy Mother's Day sa ako ang pinalangga nga YP. Yeah. Yes! Yes. Og sa ako ang minahal nga Mama diya sa Digo. Mama Lita, Happy Mother's Day, ma. Thank you kayo sa imong pagpagawas sa imong gwapong anak. Imo kong pagawas nga gwapo. Okay, of course. And padayon ta mga kapaglaw. Mga pasalamatan, Dr. Ancora Wahiman. Thank you kayo sa imong beautiful flowers. Yes. And Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Thank you kayo sa imong support. Yes, naagi na. Pinakakusog, Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Okay, greet po na ako akong mama, si Mother Mary Baslot, uban akong sister siya may basa taghan kayong sama and at TNN and of course si great food nako no ang atong mga AYS family nga na nga mag adto sila og Surigao mag adto daimig Surigao di ay nata makita ta Surigao Sunday na kami diha sa Sohoto. Greet po na to, no? Ang wife sa atong manager, di ba? Yes! Yeah. Happy Monica! Happy Mother's Day! And then, i-greet po rin ako. Last na ako i-greet, no? Si Pastor Bagnol from Bayugan City Eastern District. Dugay kayo na ako napasalamatin si Pastor na nagpa-hitch dahil siya katong Congress pa niya. So, dugay kayo. So, dagan kayong salamat, Pastor Bagnol, sa Bayugan City. Dagan kayong salamat again. Bye! Okay, right. So, happy watching din po then sa Quezon City, Lolo Roger de la Cruz at sa lahat po ng nanonood sa Marikina. Maraming salamat po. And of course, I would like to greet of course my mother. Dado na kita mawa nag-uban. Hopefully, magkausa na tadara soon. Mama, happy Mother's Day. I love you so much. And also, Papa, Maymay. And also, happy Mother's Day also to Ma'am Rebecca Kabahit, Pastor Jamer Kabahit, and Hingoog is the Academy Teacher, Hingoog sa Tarman Hospital. How pretty Hingoog and tanang United Soul Winning Association. Okay. Ba, no, oh, no, daghan ka ayong salamat po. Sa mga viewers, good po. Ba, sa amo ang so viewers much din ha sa Facebook, sa TV, sa tanang channels, no, sa ba. Og sa amo ang mga international correspondents, Happy Mother's Day sa amo mga international correspondents ng mga mama diha pinog. Di una uluhan ni Miss Charm ba? Bitaoy. Og sa akoa pong kuan, sa akoa pong Auntie Remy nga nag second mom sa ako ang husband. Happy happy Mother's Day Bevs. Cindy, Auntie Bibi, Auntie Ellen, Mama Nene, Auntie Flora, og sa tanan nga mama sa tibuok kalibutan, happy yes, happy Mother's Day. Mga kapaglaom, no, please don't forget to like our page, no? Yes. Og ang Bible Beats nga page and In Harmony. Yes. And Panimbaya sa Kabuntagon, of course. Mga kapaglaom, thank you so much sa time nga inyong gigahin sa pakikuyo ka namo. Makita-kita ta sunod Sabado. Atong ang kuno ng grasya og himaya nga sa langit ka nato. Giga sa Jensen next week, mga kapaglaom. Yes, kita-kita ta dito. And sa tanan nga mga partner and sponsors, Happy Mother's Day kaniyong tanan. Yes. Pati ang ipabati, ang gugma sa Diyos imong nangkon. Gugma nga tuburan o naghatag dugang kadasig sa ato ang paglaom. Busa, kupti ang paglaom, kadunay kadaugan, og sigurado ang kaluwasan. We only have one earth, live in harmony. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog og kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagnan, ikaw yung pinangga, og siya, atong dalangpanan.
Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ng pag... Panimbaya sa Kabuntagon World! Bye! Happy Sabbath!